Bayong buntag mga pinangga sa tanan nga mga naglantaw dira. Good morning. Good morning. Dari ko lapas din dato na naplin ang sakyanan. Tingog-tingog kung saan nga doon. Pero kamo sa pagkaling kahoy lang kaya. Mukhang paman na sana ato. Oy, congratulations sa mga nakadaog sa 010. Sa itaw kiniya ba kana? Tay tunay mo sa kag. Magani gatal. Baliman ko dari man ko maglantaw. Ay do daan rin. Ultra na. Mabana-bana. Tawat ka gamay, kurban. Congratulations sa mga nakadaog on the spot kagabi doble 010 mga pinangga. Congratulations, pa-share na mga higala, mga pinangga, no? Pa-share. Iyon ra nimo nya ko ang param na pakwandong yun. Manggawas ang hugaw ba? Lagi baho. O panos. Mayong buntag datang Melchor, pa-share na guys, no? Sa tanan nga mga naglantaw diha, good morning ninyong tanan, mga pinangga ha. Kay do na tay ihatag karon mga pinanggag sayo. Agoy. Hatag tag sayo mga pinangga. Manghatag tag sayo mga higala, mga kaigsuunan. Pa-share na mga kahigalaan. What ka dire? Abot ko dani ko baking. Sige, good morning. Congratulations sa mga nakadaog sa 010 gabi on the spot. Target kaayo. Congratulations sa mga nakadaog, mga higala, mga pinangga. Salamat kaayo sa mga nakadaog nga nag-comment, mga pinangga. So daghan gyud kaayong mga nakadaog gabi, no? Mga pinangga. Grabe gyud pagkabulahan na gyud. So congratulations sa mga nakaangkon o kadaogan, mga kahigalaan. Pa-share lang sa atong live mga higala, mga pinangga, kay doon na po tayo ihatag og sayo mga pinangga, no? Morning tang hatag pang school supply. O ya, congratulations gyud sa ato ang 010 gyud, no? Wala ko kasabay tang may adto, wala ko kita sa live nimo kay gabi mo na, no? Okay ra na kay usahay layon sa taglantaw, labi nagway daog nya magsige lang gyud taglantaw, mo nang di ta mo lantaw usahay, no? Congratulations na lang yun mga kahigalaan. Congratulations, morning tang, salamat kayo. Daog 2,250. Uy ha, congratulations sa mga nakadaog, mga higala, mga pinangga. 010, target kayo gabi mga pinangga, no? Nya karon magpadaog na sa ta karon mga kahigalaan. Magpadaog na sa ta karon mga higala. Sa to. Ha? Galon do. Congratulations. Sige mga pinangga, no? Congratulations sa mga nakadaog gabi.
Pa-share lang mga higala. On the spot na siniron. No? On the spot na siniron. Pa-share lang mga pinangga. Kaya magsugod na tarong taon-taon. Mga kahigalaan. Mga kaigsunan. Pa-share lang mga higala kay manghatag-tag sayo mga pinangga. Congratulations sa tanan nga mga nagdaog, no? Congratulations sa mga mulahan kaayo gyud rong adlaw mga higala ang mga nakadaog gabi mga pinangga, no? Tigyo pagkabulahan na gyud. Mo na nga congratulations sa tanan unya. Pa-share lang mga pinangga kay napunta ihatag karon, no? Mga kaigsunan. So kanang inyong daog inyo na, no? Mga pinangga. So naay mga nagamit sa akong pangalan na mo-chat sa inyo gamit sa akong pangalan o profile picture. Mag-chat sa inyo mga igbalato, magpa-VIP.